Oy. Boss. Oy, pre. Sitirada na to ron, Mogs. Binintay mo na, Mongs. Nya, dala ninyo yung armas karon. Ay, matik na. Imo, dala mo. Dala na ko. Nasa man be? Para. Small but dangerous. Yawa, di mo. Gamaya na imong pusil mo. Mongs, oy. Pisa. Ano sa'yo, Mongs? Baka kailan ko sa Mongs, sawi ka po mag-utok. Gamaya po mag-utok. Mongs. Gaya na mo tanag. Mongs ba? Munggol ba? Munggol. Ya, sa tirada na to ron, pre. Kamayo ano yung Mongs? Pasilong ka ito. Bitaw, pre. Smayan nata dire kay murag init dito ay. Kita ka na babae nga nagbaktas pre. Kanang bag, anak pre, puno ng kwarta. Inita ron eh. Mag-deposit pa ba ako ron eh? Asa makupadulungan mo? Asa ko diha, pre? Ara ba diha? Anak pre. Anak, asa gud? Taha po ni pre. Oy. Kana ba? Kita kana? Wala nga lagi ni mong silid sige mo ni nakabuta nimo. Mapay dakong mata, di pa kita. O kita ka na? Pre, Iya, pre. yun yung Buat to. ako'y gunit sa pikas ka mo. Pikas po. Ako spigas. Nya. Ikaw kas kwarta pre. Sige. Oh, sige nya. Asa mata na yung bahingan ng kwarta. Kamu bala, kusa. Sige, tata. Itago sa tiyo ng mga armas kay basi masakpan ta sa kanang atong pulisun. Makahiring, makadaganda yun. Ako, pre, hindi kailangan itago. Pre, kay tago naman nidaan. Sige, tawi na. Tago na ako. Sige, iyan na lang, pre. Iyan na lang. Sige. Oh, sige. Ay, pala ta. Kay Dolo. Ay, pala ta. Sige, tara. Six pay. Kamila, uy. Ika pa, magandang mga tawanan niyo. Hindi mo liw. Ayaw lihok ba? Pwede mo istorya. Ang kwarta ni mo. Ayaw sa pagkira. Ang saan mo paglihok? Di ka mo na pwede mo istorya. Usama na eh. Ayaw lihok ba? Tulis. Pagpili. Kaning pusil nga, mutapos sa imong kinabuhi o kaning ako nga, mutapos sa imong ihi. Tabay! Tabay ko dito! Say, la. Ano may nangayab tabang? Pero mong babae. Kaya ang storyan ay. Kaya sa marang. Ala. Mahulap ang sila. Tabay! Tabay ko dito! Kailangan sa ubay tabang na ko. Diyan lang ka. A few moments later. Tama. Kaya nga ko eh. Pwede na ni. Paabutan ako, ma'am. Pagulong ako, ma'am. Okay. Oh, sakit man. Paabutan ko na, ma'am, ha. Ulit ba yun? Pita ko dapita. Para matinaya kung ako sila. Hindi ako. Pabutan ang kumam. Ang kainit na nabutso rin. Diyan lang ka, ma'am. Pabutan ko, ma'am. Ang totoy, ang mura ng hulog. Mga Monggol, buhiin ninyo na. Hala! Sedar na! Dili, oy! Si Spider Gay! Akala mo na Superman man ako? Pataka naman mo nga! Awang brief na ako si tribal man ako! Ya, kita ang pag-umbrip. Kaya na. Buhiin niya. Ang dili mo kalas na yung kinabuhi. Uy, buyin ako ninyo! Ay, yan, magkaha. Marisi ni mo. Ngita, siguro sakit glawas yung tawhana niyo. Tribal brief, day ha? Tribal brief day ha? Brute nga ako ah. Da, pre, patanaw ulo. Brute, day. Mag-brief pa, day, pre. Oh no! Isog day ha? Daslag daw dire. Saan mo? Hindi ka, patidahan di kabi. Abtikan di si Spider Gay, oy. Why pulos ni bala? Gusto ta action? Tesa!
Yata yung tutoy, Ego. Okay na. Wah! Agay, nimbuto kong ginaon! Hindi, isa kita, uy, ginawa ko. Isa pa. Apa yang muncul ni? Dah? Ini na, pinapingat na. Ya ka. Isa na lang. Bukap! Okay, gitna eh. Akak na sipa! Eh, ito hindi ako dito. Wala mati. Patay na niyo na. Hoy. Hoy. Isa na lang. Ang dagiktik na lang dyan isa nabilin. Kung di ka madala sa saktong paspasan, sa saktong lakasan. Uy, asa man to? Tuwarang krukong ho. Ito lang ba? Bilas bagay, di mo gusto ho. Ayos ka! Ayaw na siguro na. Ano ko ba? Hoy, tabang mga pre! Bahayat pa rin yung Spider-Man, hoy! Anak ko!